Sa kuha na bitawng giingon nga kung anak o politiko bisan kung namyabas ra ka pag eskwela nimo kay tungod anak ka og politiko daghan kag congressman nidaog ka unya mulabaw pa ka sa Supreme Court kay bawo mo ta mga parang nga kaning ilang pagbukod maayo ni Sara usa ra ni ka pamulitika. So mayong gabi ka natong tanan ug welcome back sa atong channel. Daghan kayong salamat mga par sa inyong pagsuporta ug sa ako ang mga viewers nga wala pa naka-subscribe. Palihog ko og subscribe mga par kay para ma-update mo sa atong mga i-upload nga mga video reaction. So karon arita ning kaso ni Sara kay bisan basura na sa Supreme Court ang article of impeachment. Gusto gyapon kayo sa mga congressman nga ipadayon gihapon ang impeachment kay matud pa sa mga congressman nga wa pa man kuno sila mawadi o paglaom hangtod nga ma-impeach nila si Sara. Kay kanigong ubang mga congressman nato mga par pero puwera po sa mga maayo diha kay naman sa mga maayo nga congressman diha. Kanya kaning ubang mga congressman nga magpa bright pa man sila sa Supreme Court, gusto man nila nga mulabaw pa sa Supreme Court sa kuha na bitawng giingon nga kung anak o politiko bisan kung namyabas ra ka pag eskwela nimo kay tungod anak ka og politiko daghan kag congressman nidaog ka unya mulabaw pa ka sa Supreme Court kay bawo mo ta mga parang nga kaning ilang pagbukod maayo ni Sara usa ra ni ka pamulitika. Kay kung moingon sila nga ilang gigukod si Sara, ilang i-impeach si Sara kay tungod sayo pang paggamit ni Sara sa confidential funds niya. Kunya kadaghang mga naay mga confidential funds yang wala man nila nang imbestigaha. Ngano ang kang Sara raman ang ilang gi-imbestigahan kung dili pa ni pamulitika ang ilaha. Kung tinuod nga concern sila kunuhay sa kwarta sa kaban sa Pilipinas, nganong wala man na nila nang imbestigaha ang budget sa flood control nga bilyon man ang gasto ng budget ng flood control. Kung tinuod sila nga concerned sila sa kwarta sa kaban sa Pilipinas, imo imagine na bilyon ang kuha niya na, bilyon ang budget niya na, pero matud pa bitaw ni ng Bongbong Marcos nga palpak man kuno ang pagtrabaho sa flood control, palpak man kuno, guni-guni man kuno unya nganong wala man na nila nang imbestigaha nga klaro magyud kayo na nga ang budget yun sa nang national budget yun na ang gigamit niya na dili yun na kwarta sa confidential unya nganong wala man nila na nang gukda lagi nga klaro naman yun kayo na nga korupsyon ang inungdan niya na laliman ka na bilyon na ang budget ng sa flood control unya wala nila gukda, wala nila pangita kung kinsa ang kontraktora na, kung kinsa ang engineer na, kung kinsa ang kakonsabo na nga nganong napalpak man na. Kung tinuod pa sila nga concern sila kunuhay nganong kung si Sara raman gyud ang ilang gukod mayo kay tungod hadlok sila nga makadagan si Sara sa 2028 kay tungod sa usa ka ambisyon sa usa ka tawo nga gusto sad nga molingkod sa lingkuranan sa Malacañang. Wala nang prangka-prangka nga pagka istorya ba. E ngano nagkadugay mayo ang mga tao gud nakasabot mo gyud mayo sa ilang pagbukod mayo ni Sara. Dili na basud sa bulsa uy. Mingon sila nga Juan ang taong bayan kuno nagbuhat ako no ang taong bayan kinsa man ang taong bayan diha nga pasanginlan mo gyud ang taong bayan na iklaro diha nga gikorap gyud ang kwarta nga dili gyud na sa nang confidential funds ang gigamit ana sa national budget yun ang gigamit niya ana nung wala man na nila ng question na nga bilyon man ang gasto niya ana kunya ang trabaho palpak pa guni-guni pa matod pa ni Juan ni Bongbong Marcos guni-guni palpak kunya wala nila pangitaan ng mga kontraktora na wala nila
Pangita ang engineer anaw kinsa mo nang ang Pilipinas dili gyud mo masenso ang Pilipinas kay tungod sa mga politiko sa Pilipinas nga sila pamulitika ba dili bitaw mo trabaho na lang og tarong unya ang mga tao nakasabot ra ba gyud ang maayo ang mga tao nga nganong giguko nila maayo si Sara kay tungod hadlok sila nga makadagan si Sara sa 2028 mao man ay klaro nga pag-istorya mao nay prangka-prangka mga kapag pagka-istorya nga hadlok sila nga makadagan sa si Sara sa 2028 mao na nga gusto nila nga i-impeach yun si Sara karon yun saon man na pag-impeach sila ni Sara karon nga basura man sa Supreme Court unya ang mga senado unta nga sila unta ang mo-judge ni kuan man ni respeto man sa desisyon sa ng Supreme Court puwera lang anang uban nga senador diha nga nagpa bright ba sila sa Supreme Court ang Supreme Court mao na ang final arbiter mao sila ang pinaka-higher nga court pero ang mga congressman gusto pang mulabaw sa Supreme Court pero dili tanan nga congressman hanam sa tay mga congressman nga mga tarong sad kaayo naa lagi mga congressman nga simang kaayo so daghan kayo salamat mga par sa inyong pagsuporta sa akong channel unya palihog ko og subscribe para ma-update mo sa atong mga i-upload nga mga video reaction